Pre, dali naman ka nung magligo, pre. Oo. Alam nga, nagulat manggod ko sa chat ni Hana, pre. Kaya na siya nga, pag human doon niya trabaho, tawag ko kay mo, anhito siya karon dere. Mo din ka nang dalira kay kanihaw as pre kay nagpaabot ka sa signal ni Hana. Oh. Tepa. Oh, dara ni chat na oh. Tawagan sa nako ha. Sige pre. Sige. Naman ito buhat niya. Di lang ato lang nagpaaboton si pare win say update ato niya. Hello, B. Oh, nanami diri sa ano, B? Sa dagat. Kung sabot na to ba? Sa Torres Beach. Sa Torres Beach. Ha? Dili ka kanhe? Ano man? Putik kamay. Uy, makiklaro ka sabot. Uy, namusa naman ka dira, uy. Klaro. Sige. Klaro ka sabot, uy. Lah. Ang sakit ng bata ato. Gani, tara, doon sa nato ta. Time sa pre. Naman. Pre. Cellphone ni pare yang gilabay ganiya. Ato balik na to ni siya pre. Ayun, may balik siya. Hato na nang ibaligya. Kaya di ka po na niya pangitaon. Tara. Taya bata. Pre. Uy, pre. Luya maligi ka pre. Ganiya happy mo kay ta dito ganiya bay. Nya karon ngami luya naman noon kay ka. Gitawagan, maguna ko si Hana, pre. Tuwagan ni mo sa Hana. Unsa dingon Hana pre? Dito siya makaadto. Kaadto. Sakit jud pre nga wala mo nagkuyog ni Hana. Uy, sakit. Hilak naman kay ka lagi. Di man gud ni hilak sa kasakit. Si bas but pasabot nimo pre. Tears of joy man gud ni. Tears of joy. Huna-huna pre sa kadugay na mo nagkauyab ni Hana 7 years. Karon ra jud mi wala nagkuyog ni Hana. Karon ra jud ko makabakante og pang chicks. Tears of joy ni pre, thank you. Karon, sabay ko yung mita chicks pre. Tanawa sa. Uy, tuwara. Walo, piti o puti. Wait to you. Nanajuta diri sa Pikas Isla. Gargarag mga chicks. Gargarag mga bawi. Pre, sure na kanya atong desisyon pre. Ha? Sure na kanya atong desisyon pre. Buong sure na ko ng desisyon ng tagsa gami dili magkuyog na dili pa jud ko suliton. Asa man mo? Unsa man nay Asa mo gikan? sa kuan ay Pikas Isla. Nanabok kami diri langoy. Nakahibalo pa mo nga bawal mo sulod diri sa among area? Wala nay pero mga ligo ra man gud minay. Unya, dili jud mo kasabot. Ah grabe pagka na yun, mga ligo ra man gud ligo ka nasuroy ra man gud mi ang ulaw. Ambing 45 be. 45. Ayaw na. Ayaw mo ba?